kontraktor gipasakaan og sumbong tungod sa pagdala sulod sa usa ka motel sa iyang textmate nga 14. Away nga nagsugod sa Texanay, misampot og sinumbagay ug gitapos sa pinusilay. Petisyon gisangat alang sa rollback sa plitihan. Formal nga reklamo gisangat batok sa Vicente Soto Hospital tungod sa pagpabaya nga may resulta sa kamatayon sa 7 anyos nga bata. Mga empleyado sa Treasurer's Office sa Compostela gipaubos sa lie detector test. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes pitsa 25 sa buwan sa Nobyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tungod sa nagsunod-sunod nga rollback sa presyo sa lana, dunay petisyon nga gifile sa buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga paubsan ang minimum nga plitihan. Wa unay buhaton ang grupong Piston bahin niini apan matud sa presidente sa Piston Cebu nga angay hinumduman nga dili stable ang presyo sa lana. Andrea Patanya, Suginlimi. Gani kaganihang kadlaw, nagpakunhod ang Petron, Filipinas Shell, Caltex Chevron ug mga independent players nga PTT Philippines, Sea Oil Philippines ug Phoenix Petroleum. 90 centavos per liter ang gikunhod sa maong mga kompanya sa presyo sa gasolina ug diesel, samtang 1 peso and 50 centavos ang sa kerosene. Ang sunod-sunod nga pagkunhod sa presyo sa lana maoy nakapaaghat ni kanhi Cebu City Councilor Augustus Pe sa pagsumiti og petisyon ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 7 alang sa pagpakunhod sa plitihan gikan sa 7 pesos and 50 centavos nga minimum fare ngadto sa 7 pesos alang sa first 5 kilometers. Apan wa na kini mihisgot kun pila ang buot ni ining presyo sa plitihan alang sa succeeding kilometers. The price of diesel has always been going down. Unya, nakahinumdum ko na at this price kaniad to, mga 36, average 36 pesos per liter, ang plitihan na Roma City. So, instead of mag-triplanting ko sa kong birthday, may file kong petition. Mato ni LTFRB 7 OIC Reynaldo Elnar nga karong semanaha o sunod semana ipahigayon ang hearing alang niini ug dugang niya nga si Bisan Kinsa makasumiti og fair decrease petition. Ang atong taboy ni schedule nato ning hearing, set nato ning hearing. Tapos after that, since ang mga fair adjustment adto man ang approval na sa Manila, i-forward nato sa Manila after sa hearing. So anyone today, sir, can file a petition? Kasi sa mga grupo, pwede usap, entertain na nato. As long as ang mga affected, ma-inform nato sama sa transport group, si TRAS, o mga Ang presidente sa Piston Cebu kung pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator, nagkanayon nga girespeto nila ang petisyon ni Pe ug di usa sila mohukom kung uyon o supak ba sila niini kay mag-agad pa sila sa ilang uluhang buhatan. Apan matud pa angay untang hinumduman nga di stable ang presyo sa lana ug bisan kanusa mahimo kining muumento pagbalik. Dugang niini bisan og mikunhod ang presyo sa lana karon, wa man miapil og kunhod ang presyo sa mga palaliton. Kami sa karon nagapadayon pamigod nga nagamonitor sa galaw sa krudo kay baluta dili sa stable ang sistema sa pagpataas ug pagpaubos presyo sa lana karon diri sa Pilipinas tungod sa oil deregulation law. Walay kontrol ang gobyerno nato ana. Matod sa petitioner nga si Pe, kung galing maaprubahan ang pagpakunhod sa presyo sa plitihan, mahimo man sab nga musumiti og laing petisyon ang mga transport groups sa pagpaumentong balik niini sa panahon nga musaka na sab ang presyo sa lana. Apan reklamo sa mga PUJ drivers nga gasto ug hasol kayo alang kanila ang kanunay nga pag-usab-usab sa presyo sa plitihan kay kinahanglan nga magsige sila gilukat og balik og bagong taripa. Andrea Patenya, News 5. Tulo ka buwan human sa pagpanglungkab sa mga opisina sa mga tresurero, wa pay bisan usa ka suspect ang nailhan o nadakpan sa lungsod sa Compostela nga unang gilungkab. Nagpadayon pa ang pag-imbestigar sa kapulisan. Jinky Barrio, Suginlimi. Kining grupo mo'y unang batch sa mga kawani gikan sa Treasurer's Office sa lungsod sa Compostela nga gipaubos sa lie detector test sa NBI karong adlaw.
Upat lang sila sa 12 ka mga kawani gikan sa maong buhatan nga gipaubos sa polygraph nga kabahin sa investigasyon sa Compostela Police sa nahitabong pagkahanaw sa 66,000 pesos nga koleksyon sa lungsod. Why di ko na mo kung kinsa. Pero sige paghapon, ang open paghapon ang police for investigation. Ang kaso lang na ay mga mo gawas nga mga lead ba. Lakip sa mipaubos sa lie detector test mo ang head sa Municipal Treasurer's Office nga si Cleofe Gonzaga kinsaway pagsupak sa hangyo sa kapulisan. Alang niya, mas maayo nga gihimo kini aron masuta kung kinsay na makakanila o wala. Okay ra. Walay problema. Kamu tanan sa opisina. Niadtong Agosto 22, giransak sa wa pa mailhi mga kawatan ang Municipal Treasurer's Office o gisundan usab sa pagpanglungkab pa sa mga opisina sa tresurero sa nagkalain-laing lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. Tulo ka buwan na ang milabay sa mga nahitabong sunod-sunod nga pagpanglungkab ug hangtod karon wa pay bisan usa nga suspect ang giila o nadakpan. Jinky Bargio, News 5. Gituman sa kagamhanan sa dakbayan sa Naga ang gisabutan nila sa Department of Environment and Natural Resources nga ilisan ang gipamutol nilang kahoy sa Naga City Central School aron mahimo ang track oval. Nananom silag mga mahugani ug nara seedlings niadtong Sabado. Ray Pasaporte, Suginlimi. Niadtong Sabado sa buntag dinhi sa Sitio Kaduldulan sa Bukirang Barangay sa Lutak, dakbayan sa Naga gipahigayon ang tree planting activity nga gipasugdahan ni Naga City Mayor Valdemar Chong. Dulan 4,000 ka seedlings sa mahugani og nara ang gipananom ining 3 ka ektaryang luna. Pinaagi sa kapin 2,000 ka tawo nga gilangkuban sa mga empleyado sa Naga City Hall, DILG, DENR, BGMP, PNP ug mga sakop sa Taghagimit, Patag ug Kabungahan Farmers Association. Ang maong mga seedlings mo'y ilis sa 58 ka punuan nga gipamutol sa Naga Central School alang sa himuong track oval. This is also to show nga Taga-Naga is also concerned. Dili lang ingon mo comply ta sa requirement because we have been planting trees and then to show concern nga kami Taga-Naga, kami mag-amping sa Taga-Naga. Nasayran nga ang environmentalist ug running priest nga si Father Robert Reyes usa sa mga nisupak sa pagputol sa mga kahoy. Giimbitar unta ni Chong ang pari uban ang usa ka konsihal ug kadtong mga misang at ug reklamo. We believe in his advocacy and then we hope nga siya dili lang anhi sa murabag sayon nga lugar nga anhion niya adto ta siya sa murag daghan sa illegal logging dili nga record daghan mang media ngadtuwa man tingali mao nang niya siya permi dire. Dugang sa mayor nga duna pa sila himuong pagpananom og kahoy. Tahasan niini sa pag-atiman sa gipangtanom nga seedlings ang mga sakop sa Farmers Association. Ray Pasaporte, News 5. Gipaubos sa 2 ka adlaw nga seminar ang nagkalain-laing traders ug handlers sa mga farm animals sa Central Visayas aron i-edukar kabahin sa Republic Act 10631 nga nagamendar sa Republic Act 8485 kon ang Animal Welfare Act of 1998. Ubos sa maong balaod hugot nga gimando ang tarong nga dinad-an sa mga hayop nga ihawunon sama sa baboy, baka, manok ug kanding. Kayang insaktong pamaagi sa transportation ug handling niini dili lang usa ka matang sa pagpanalipod sa mga mananap kundi pagsiguro nga limpyo ug luwas kanon ang karne niini. Lakip sa mga gidili mao ang overcrowding sa mga hayop ug ang pagmagmarka sa ilang mga panit gamit ang hait nga hinagiban. Kay giamendar na ang maong balaod, nisaka na ang multa niini diin ang maximum penalty moabot na sa 250,000 pesos o pagkabilanggo sud sa 3 ka tuig. Ubos-sab sa bagong balaod, gideputize na ang mga sakop sa PNP, NBI ug trained NGOs nga magsilbing animal welfare enforcement officers. Freedom from distress, freedom from injury, freedom from hunger and thirst, and for them to express their normal behavioral pattern. So other countries... Misumiti na kagahapon og pormal nga reklamo sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang ginikanan ni Jesniel Rosina, ang 7 anyos nga batang namatay sa maong tambalanan. Kay hinumduman nga nahimong viral ang Facebook
post sa igagaw sa mong bata nga mireklamo batok sa VSMMC nga gingong wala mitarong og atiman sa 7 anyos. Andrea Patenya, Sugin Limi. Matod sa pamilyang Rosina, pag-abot pa lang sa emergency room sa Vicente Soto Memorial Medical Center, giingnan dayon sila nga di priority ang ilang anak kay mas daghan pang kritikal nga pasyente kaysa niini. Giingong gilangan-langan ang ultrasound sa bata ug paracetamol ra ang gireseta nga tambal. Human namatay ang bata, wa na misugot ang mga ginikanan nga ipa-autopsy ang lawas niini kay mas maayo kun gitanaw dayon sa mga doktor ang sakit sa bata dihang buhi pa kini. Matod sa pangu sa Pediatric Department sa VSMMC nga si Dr. Ramon Naharo, gitagsa-tagsa na nilang imbestigar ang matag reklamo sa pamilyang Rosina. Nasuta nga kasagaran sa mga reklamo, kabahin sa pag-atiman sa mga hospital personnel, mao nga giimbestigar nila karon ang tulo ka department sama sa pediatric ward, surgery ug emergency room. Ipatagbo sa hospital officials ang mga ginikanan sa bata sa ilang staff aron ilang matudlo kung kinsa kadtong wa mitagad kanila og tarong. Based on their allegations, we would ask them to come back because this is a continuing process so that they could confront those persons whom they felt may have not given them the proper service. Because when we were discussing also, it surfaced that they did not really know personally they are doctors or the nurses. They could identify the doctor from this ward, but they did not know the name of the doctor or the nurse at this time, this shift, but they could not identify the names. So we want them to really identify these persons. Giangko ni Dr. Naharo nga complicated ang kaso ni Jesniel. Tulo ka sakit ang ilang gisuspitsahan. Kini mao ang dengue, leptospirosis ug intra-abdominal infection. Apan giingong naglisod gyud sila pagtumbo kun asa sa tulo kay pulos negative ang lab results. Ang nahibaw-an ra sa mga doktor nga gikamatyan ni Jesniel mao ang cardiopulmonary arrest nga posibleng tungod sa sepsis kun ang pagkatag sa impeksyon sa lawas. Apan padayon pa nilang gitun-an kung unsa gyud ang hinungdan sa maong impeksyon. Giklaro ni Naharo nga sukwahi sa pangangkon sa magtiayong Rosina, di lang paracetamol ang ilang gihatag nga tambal sa bata, apan wa lang kini nila mabantayi kay intravenous ang pag-administer sa ubang antibiotics. We were giving the patient antibiotics. For an intra-abdominal infection, you need also a particular set of antibiotics. So we were giving this. In fact, the patient received penicillin and ceftriaxone. Now, that is for the treatment of the possible underlying cause. Gipay magnuan nila ang ilang staff nga i-explain gyud og tarong sa pasyente ug sa ilang mga kabanay ang tanang tambal nga ipatumaro o i-inject aron masabtan kini. Gipasabot sab sa doktor nga wa mapa-ultrasound dayon si Jesniel tungod sa kadaghan sa ilang mga pasyente nga mas kritikal ang kondisyon. You have to understand also ang load sa hospital is that much. And there is also such a thing as prioritization. When the patient arrived, at that time, there were other patients who were much more critical. Gipasalig nila sa pamilyang Rosina nga gibuhat nila ang tanan pagsuta kung duna bagyoy mga nangimong kapakyas ang tambalanan aron ilang maaksyonan. Andam ang Commission on Human Rights nga mutabang sa investigasyon ug nagpaabot lang og formal nga reklamo gikan sa pamilyang Rosina. Ang ato matabang is investigation to find out if there is a human rights violation. No? Whatever nga pamagi kung na yung mga violations as to aspect of criminal, civil, and other liabilities, pwede na ito sa matabangan in a way sa pa-intro in our investigation. Andrea Patenya, News 5. Napuno sa kadasig ang kadalanan sa dakbayan sa Karkar ni adtong Domingo alang sa kasaulugan sa Kabkaban Festival nga mo'y usa sa mga kalihukan alang sa kapistahan kang Santa Catalina de Alexandria, ang patrona sa dakbayan nga gisaulog karong adlaw. JP Laucatsera, Sugin Limi. Ang kasaulugan karong tuiga nagdala sa tema nga Karkar sa bakan sa Kabilin, Larawan sa Kalambuan. Nagpasabot kining ang dakbayan sa Karkar na ilhan sa paghatag og importansya sa heritage preservation apan wala sab nagpauhi sa Kalambuan. Mga butang gyud nga ato gyud nga ikapasigarbo, noona gyud ang ato ang mga produkto. Let's say kining ato ang lamian kay chicharon nga noon sa gawas kay noon napod sa gawas ug kana mo uban ato nga mga delicacies. No nga lamian po kayo, and aside from that, mahimo man ginato ka ng business hub for the Karkar because of its strategic location. No kanang diya man as we notice kanang nanagani ang mga investment
mga investors nibubo na punan dire. Ang puong kabkaban nagikan sa karaang pangan sa dakbayan nga mao ang kabkad o kabkaban nga maoy ngan sa usa ka matang sa fern nga abunda sa maong lugar. Ang Kabkaban Festival usa ka ritual dance kaniadto aron bugawon ang malas o daotang espiritu. Actually base sa history no, mo rely raman ta sa history. Mao na diya kay doon ako na yung mga karaan no nga kanang karaan ba nga pare, mga katsila kuno base sa history. Nga gikan ko sa kabkad unya maglisod man og paglitok. Kuno, mao na siya nga gilhag car gikaw car sa mga una pa, mga 1800s pa. So mao na sa history ang iyon. Gipadayon ang maong tinuig nga festival nga gisanmutan na karon sa mga tinun-an gikan sa napo katunghaan. Wa igsagpayan sa mga nangapil ang kakapot kay ilang kinihalad kang St. Catherine. I'm asking from St. Catherine is that this whole city of Karkar will have more blessings and will stay in peace, and many people will come here for tourism. Yeah, for me, for my own, I want everyone to have good health, and I hope that myself will be my studies will be so successful. JP Laukot Sara, Miss 5. Gihangyo nga tukuron ang usa ka fact-finding team alang sa pagsusi sa pagpatay sa duha ka pulis sa lungsod sa Moalboal. King Perez, Sugin Limi. Duha ka mga pulis ang napatay sa gingon nga usa ka police operation alang sa pag-serve og search warrant batok sa usa ka Michael Aquino. Apan lain nga mga istorya ang migawas human gibutyag ni board member Christopher Baricuatro nga dili usa ka police operation ang tinuoray nga nahitabo. Gihangyo ni Cebu Provincial Police Office Head Noel Guiliamac si Police Regional Office Director Tom Banyas sa pagtukod sa usa ka fact-finding team alang sa pagsusi sa kamatayon sa duha ka mga pulis sa lungsod sa Moalboal. To avoid any doubts or insinuations coming from the civilians and to the other government officials. Matod ni Guiliamac, buot niya nga hatagan og katinawan ang pagkalihitimo sa police operation batok sa pagpamaligya og droga sa mga lungsod. Kinahanglan usab ang fact-finding team aron matumbok kung adunay security lapses sa gihimong anti-illegal drug operation. We can conduct without a search warrant if and when by bust na and but as much as possible the operation in Moalboal is a legitimate operation. Napusilan patay silang PO3 Fabio Fernandez ug PO1 Alracid Jimlani duol sa usa ka drug den sa barangay Tumonoy sa maong lungsod kapin usa ka semana nang milabay. Giingong nakaikya sa mga dinakpan sa kapulisan atol sa operasyon. Misurrender ang usa ka Israel Ocarisa kinsa nga dito sa hitabo ug misulti nga igo lang unta siyang mopalit og drogas apan giabog ni PO3 Fernandez. Hangtod karon why suspect nga matumbok ang kapulisan kung kinsa ang nakapatay sa duha ka mga pulis. Samtang ang inisyal nga investigasyon gituhuan nga ang armas ni PO3 Fernandez ang gigamit sa pagpatay sa mga pulis. King Perez, News 5. Dumikan sa away sa text sa grupo sa mga batanon, misangpot kini sa pagpanglalis, sinukmagay og pagpamusil nga nakaangol og usa ka batanon kagabi sa Barangay Busay, Cebu City. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagbain ning iskin na dool sa Barangay Hall sa Busay, Dakbayan sa Subo ang usa ka sakop sa dance troupe nga si Diano Pedria. Human po sila sa gikaaway ini pasado alas 10 kagabi. Giung kalit nga miabot sa dapit ang usa ka motorsiklo nga gisakyan sa gunman nga si Alfred Lumantad uban ang duha ka laing kauban ug nanung og sinukmagay. Nagkarambo lang duha ka grupo hangtod nga mibunot og armas si Lumantad ug gipusoy si Pedria sa wang tuhod. Dalang misakay pagbalik sa motor ang suspect ug mipaturato ipadagan paingon sa Barangay Lahog. Suway nga giguod sa mga tanod og sa kapulisan ng suspect nga taga Top Hill, Barangay Lahog apan wa na kini maabti. Gitumbok na hinungdan sa pagpamusil ang giingong panaglali sa duha ka grupo sa text hangtod nga naghinagitay og sinukmagay. Bastos ay naman ng text katong taga dire ang barkada gibastos ko ng text ang ipaari ito sa mga barkada kay magbagay dire. Medyo gaway-away lang ni mga estudyante sa Lahog, taga-Lahog o kaniyang muha sa din sa Busay. Init-init siguro, nagkasumbagay ni sila din ya tataod lang, kalit lang nga dunay buto, nga mong na dungog,
Dugang ni Sanchez nga dili badlungon ang grupo sa biktima nga aktibo sa pag-perform sa matag pista sa ilang dapit. Nagtuusab ang kapulisan nga kalibre 22 nga revolver ang gigamit ni Luwantad nga usa ka high school student. Mura ratog ka na bitong away-away lang nila mga batanon. Nangabot lang din eh. Ryan Sorote, News 5. Gitanggong karon sa prisuhan ang 49 anyos nga lalaki kinsa gipasangin lang ng lugos sa iyang 14 anyos nga textmate sud sa usa ka motel ni adtong miaging semana. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nag-atubang og reklamong pagpanglugos og child abuse ang 49 anyos nga contractor human niya dad-a sa motel ug didto gipahimuslan ang minor de edad niyang taxmate ni adtong miaging Huwebes. Nagpakitabang sa kapulisan ang kaliwat sa 14 anyos nga babay human nila makit-i nga gipasakay og sakyanan sa wa mailhing tawo ang biktima. Nakit-an sa igagaw ni ini nga gisud sa usa ka motel sa Maidan Hernan Cortez Tacban sa Mandaue ang minor de edad. Daling gisubay sa mga pulis ang maong motel ug ilang naabtan nga anaa sa pansayan sa motel room ang biktima samtang nagtapis na og tuwalya ang suspect. Yan nakig-istorya na dito sa JED Court nga personnel nga paablihan ang room 46 kay naay minor nga gidala dito. Among giingnan nga paablihan gyud kay minor na siya. Ningadto ni sugot pud ang personnel sa Queens Jade Court. Gibutyag sa minor de edad nga duha ka semana na silang taxmate sa suspect ug niadtong Huwebes nagkita sila sa usa ka mall apan wa kini magdahom nga dad-on siya sa motel. Dito sa lalaki kay manuroy kuno sila. Nya giliko siya dito ba sa Jade Court. Nya wa siya kay bawa kato di ay Jade Court to. Giliko na lang siya dito diretso. Nanulod ko na sila usa ka room. So dito na wala. Bisan sa kahadlok, giutong sa biktima ang nahitabo kaniya. Wala lang siya ingon nga ni-resist siya kay mahadlok siya nga unsaon siya dito patyon baron or bon-obon. So base siyang gi-allege nako ma'am, nailabtan ko no siya. Nasayran nga wa masayod ang staff sa maong motel nga minor de edad ang dala sa suspect. Wa mo tingog og igo lang sa paglingo-lingo ang dinakpan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Ug katon sa National Bureau of Investigation Region 7 ang gilubong nga patayng lawas sa pulishuman nga giingong naghikog aron i-autopsy pag-usab kini subay sa hangyo sa kabanay sa maong pulis. Jinky Bargio, Sugin Limi. Mibisita kagahapon sa buhatan sa NBI 7 ang pamilya sa namatay nga si PO1 Heidi Garcia ug nakigtagbo sa mga opisyal sa maong buhatan aron hangyoon sa pagpahigayon og laing investigasyon sa kaso. Matod ni Attorney Dominador Sima Franca, sugdan na unya nilang formal nga investigasyon din makig-alayon gihapon sila sa PNP labi na sa nakuha nila nga mga ebidensya. At least mag-case conference siguro para at least kung sa mga ebidensya nga nag-gather ko nila mo pong kuan at least makuan na to. Karong si Manaha, gikatakdang ugkaton sa NBI ang patayng lawas ni PO1 Garcia alang sa pagpahigayon og laing autopsy. Si Garcia gilubong dito sa lalawigan sa Bohol. Kaning re-autopsy na mo, ma-determine po sa mo medical legal officer kung unsay kuan mga possibility sa trajectory sa bala o unsa. Sama sa pulis nga mihimo og reenactment sa hitabo, posible sab nga himuon kini sa NBI kung makatabang sa ilang investigasyon. Jinky Bargio, News 5. Nagtipunog na ang mga reklamo batok sa kapulisan nunot sa ilang trabaho. Kadagkuan, apan matud sa kadagkuan sa kapulisan, gikinahanglan nila nga madawat ang formal nga reklamo aron kasugdan ang investigasyon. King Perez, Sugin Limi. Midangup sa buhatan sa Provincial Investigation and Detective Management Branch sa kapulisan kining 39 anyos nga si Chad Branzuela. Iyang gireklamo si PO2 Nilo Branzuela sa pagpanghulga sud sa usa ka buwangan sa lungsod sa Argao niadtong Nobyembre 16. Matod ni Chad Branzuela, wa niya tuyo ang matumban ang tiil sa usa ka bata-bata sa pulis sud sa buwangan. Apan samtang nagpalit siya og sigarilyo sud sa buwangan, kalit miduol si PO2 Nilo Branzuela ug gitiunan siya sa ulo og dughan. Gatubang ako, yan ako ikwiliwan, siguro ang 45 resulta. Pero usap sa tion re, yan ko sa mag-tion re niya. Kung ito sa bagsiga, o yung bagsiga, nagana ako. Ngayon man butan niya yung 45 sa lamisa. Chad Branzuela ni Nilo Branzuela nga pulis sa Argao. Welcome any complaint no.
na ipadangan sa atong kapulisan because as much as possible we want our policemen to be disciplined. Apan matod ni PO2 Branzuela, igo lang siya mi responde sa alarma sud sa buwangan human gisukmag ang iyang bata-bata. Giangkon niya nga nagkalali sila ni Chad sa dihang iyang gipangutana kung ngano gisumbag ang iyang police asset. Ginangaligasyon gyud ako sir, wala jud ko na niyo sir. Mensahe karon sa pangu sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo, mao nga dili kalimtan sa mga pulis ang pagrespetar sa mga tawhanong katungod sa ilang pagbuhat sa ilang mga katungdanan, nunot sa mga managlahing reklamo sa mga abusadong pulis diri sa lalawigan. Gawa sa reklamo nga pagpaniun sud sa buwangan didto sa Argao, nag-atubang sabog kontrobersiya ang kapulisan sa Toledo. Human namatay ang usa ka binilanggo sa police station. Gikatahong namatay si Alexis Velayo tungod kay posibleng gikulatan ni atong Nobyembre 8. Si Velayo nadakpan ni atong Agosto sa usa ka buy-bust operation sa Luray 2 sa Dakbayan sa Toledo. Uban nila ni Nestor Pagdalian ug Charlie Mandawe. 8 ka pulis lakip sa hepe sa Sibonga Police Station gireklamo usab nga mibunog sa usa ka inahan. Human kini napakya sa pagtubag kun hain ang iyang anak nga ilang gipangita. Si Susana Jimenez misangat og formal nga reklamo atubangan sa ombudsman nga giduslak siya og Armalite, gikulata og gitumu-tumuan og sala nga pagdala og armas. Overzealousness in doing their job, sometimes they forget also to uphold human rights, no? Giangkon sa Provincial Police Director nga wa pa masugdi ang ilang pag-imbestigar sa mga reklamo tungod kay wa sila nadawat nga formal nga reklamo. Sige complain, no? Nagikulata. I think that would demoralize our policemen. King Perez, News 5. Attorney Georgia, top 3 male singers. James Ingram, John Mayer, Michael Bolton. Michael Bolton. Nahimong viral sa social networking sites ang usa ka Sugboanong mga awit gumikan sa iyang tingog na sama kang Michael Bolton. Now, I have to hear this now. Gisusi ni Andrea Patenya ang gigikanan ni alias Bunot. Ano Bunot? Naglisod pa sa pagtuo ang pamilya ni Roland Abante o mas naila sa angga nga bunot, kinsa misikat sa social media tungod sa iyang tingog na sama kang Michael Bolton. Gibisita sa News 5 ang panimay kundi inagdako si Bunot dinhi sa barangay poblasyon sa lungsod sa Santander. Matud siyang ina-ina nga si Adela, 8 anyos pa lang si Bunot, hilig na gyud niini ang pagkanta. Gani gipaapil na siya og mga singing contest sa ilang tunghaan. Apan tungod sa kabesi sa trabaho isip usa ka pharmacist, wa niya nagahinan og dakong atensyon ang pagkanta ni Bunot ug kinira ang naningkamot aron makatun. Sira yun na, kanta-kanta sara. Hilig yun niya daan sa bata pa siya, dinhi pa yun siya. Magbitbit ragod siya og batere niya, makanta siya, sagit-sagit siya sara. Hantod po nga, yung naami ka ng bijuke-bijuke, magkanta-kanta siya dire. Humanahimong batanong amahan, wa makatiwa sa kolehiyo si Bunot, mao nga klase-klaseng panginabuhian ang iyang gisuwayan aron mabuhi ang iyang pamilya. Apan mi patigbabaw gyud ang iyang pagmahal sa pagkanta, mao nga sa pagka-singer sa usa ka hotel kini nagdugay. Wa kapugni ni Adela ang iyang luha dihang nakitaan si Bunot nga migawa sa telebisyon ni atong miaging semana. Siyempre nalipay. Malipay oy, alang-alang unsa di ay nalipay kay ko niya para niya ba? Kaya wag gutang say nahuman. Kung magtrabaho kang eskwela ba? Luwi kaayo. Maula ko makita na ba des. Puno sab sa kalipay ang iyang asawa nga si Concepcion, kinsa among nakahimamat sa ilang panimay dinhi sa barangay Lagundi sa lungsod sa Oslob. Wa na sayod ang kadaghanan nga ang musika rasab ang hinungdan nga nagsugat ang duha. Sa KTV bar sila nagaila, hangtod nga nagkauyon sila. Duna say talento sa pagkanta si Concepcion ug gani mag-uban pa sila ni Bunot sa ilang mga racket sama sa pagkanta sa mga kasal. You're my first romance and I'm willing to take a chance. Mato di Concepcion, bisan og gikalipay niya ang tanang nakabut sa iyang bana, mas dako na ang ilang sakripisyo karon nga sikat na siya. Kuanong gulunta, wala jud kumaanad nga siya inani bitaw nga
tagdugay nag-uli. Kay permi mo na siya iguan. Uli na siya, balik, uli, balik. Nga karon pila na kasimana. Okay ran, sabot naman pugo kay para na pud namo na. Para sa mong anak, kaya ako siya pangandoy sa mong anak, manggod. Dugang ni ini kanunay niyang tambagan si Bunot nga magbatun og disiplina sa paglawas aron di madaot ang tingog nga mao'y ilang puhunan. Wala jud ko maanad nga siya. Inani bitaw nga tagdugay nag-uli. Kay permi mo na siya iguan. Uli na siya, balik, uli, balik. Nga karon pila na kasimana. Okay ran, sabot naman pugo kay para na pud namo na. Para sa mong anak, kaya ako siya pangandoy sa mong anak, manggod. Di lang kutob sa magtiayon ang talento sa pagkanta. Kay bisan ang ilang 6 anyos nga anak nga si Drake, duna say potensyal nga mahimong usa ka sikat nga singer. Mundo ko'y biglang nagbago. Ang 13 anyos sab nga manghod ni Bunot, buot sab nga mahimong sikat nga singer sama sa iyang maguwang. Magira adlaw kung makakuan ko og singer. Ha? Kung makakuan ako og singer, kung ngayon ba. Perganahan sad ka. Nga naman. Kuan, idol ng school yan. Andrea Patenia, News 5. Lagi, hindi siya tingoglan. Very Alias good. Bunot. Alias Bunot. So, masikat na siya. Bunot, gihapon ang Kaya pangalan. bitaw sa KTV, inig switch on ni mo, no? Nya mugawas ang top 5 nga mga artists Yes. nga muy kanunay ang kantahon kay mo top 5 man. Yes. Usa na siya si Michael Bolton. That's Naagi right. na siya diya sa 1 to 5, no? Mao na. Mo nang sikat kaya mga kanta kay mo'y kantahon sige. Paborito nako kanang iyang There's no easy way to bring Ay, kanta. break somebody. Nasya ko ni kanta. So dyan, mga kapatid, 30 kadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Yes, Glad, ikaw na ba kay plano for Christmas? Wala pa. Ang akong mga lugar nga suruyan, wala pa gina ko maplano. Pero ikaw, doon na ba kayo mga lugar nga plano? Not yet, Glenn. The Ah, most important thing is spend it with those that you love. Asa man? Anywhere, house or here, doesn't really matter. Ako mo check ko atong night market dito sa Colon Street. Yes, probably. For gifts also. Oo. Pagkanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Dagang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!